哎呦我的妈！ Si Istong nga kontraktor naka-project og flood control. Ming kalit siya kadato na ang konta ng loho. Kung mo gastos iyang kwarta, milyones walay problema. Unsay gustos iyang pamilya, unsay pangayoon nila, ihatag dayon niya. Gidi malas si Istong may kusog nga baha. Flood control iyang gigama na hurot ug kaguba. Og dito nabisto ang iyang mga tinonto. Flood control nga way klaro, maong huyang kayo, balas baturag siminto. Gipatawag si Istong sa Senate Blue Ribbon. Kay ilang patug-anon kinsay utok sa korupsyon. Kung kinsay iyang imensyon mo, dinay di mo angkon. Basta ang sigurado, basta ang sigurado, may buayang nagpaloyo. Og ilang nasayran, ghost project pinadaghanan. Gideklarar nga na human way istrukturang nakitaan. Nasuko ang taong bayan sa ilahang nasayran. Ang kwarta sa katauhan, ilang gibinuangan, gikurakot sa mga buang. Og karon si Istong white gold na iyang alahas. Ang iyang mga kamot gitauran na og pusas. Di na siya kaling kawas sa iyang pagpanikas. Ang kanhing agiboy nas, ang kanhing agiboy nas, ning abot ang di malas. Si Istong nga nanikas, sige naghimas-himas sa puthaw nga mga rihas. Deserve.